the Hebrews chapter 13, verse 5, the Bible says, "Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, 'Never will I leave you, never will I forsake you.'" Okay. Makaingon tama. Dinasro ko love ni God. Dinasro ko love sa Ginoo. Kay daghan ko mga problema. Daghan mga wala ko kwarta. Daghan ko ma-solve ako mga problema. Makaingon tama. Wala na ko gipangga sa Ginoo. Sagdan ako niya. But the Bible says, nag-ingon siya nga, pili ka niya biyaan. Pili ka niya pasagdan. Kanang, kailang nato bang biyaan ka sa Ginoo? Kailang nato ang wala na tayong gilag kaysa ato ang kasing-kasing. Naputos na ito sa mga problema. Naputos na ito sa kabalaka. Wala nga, di na nato mapil ang gugma sa Dios at ang kilabuhin. So, isa may atong angay po atin. Kinahanglan mag-ampo at kanunay. Kinahanglan magbasa tao ng Lord God kanunay. Kaya nga naman, kay nag-ingon ang Ginoo, nag-ilipan niya sa sagdan. Nagkag mga butang usahay, kumbag, maluyan natin sa pangalagad, hindi na taganahan mo simba. Kahit tungod lagi, makaingon ka nga, sige kong simba, sige kong ito sa simbahan ni Diyo. Lagyapon ko yung dagko ng mga problema, lagyapon ko yung dagko ng mga binahambin sa akong kasing-kasing. Na murag na feel na ko nga, kasagdan na ko sa Dino. But, atong muna ko na hindi na kaniad to karon maura niya po ng gugma sa Dino. Atong time niya emosyal na ilhan, atong time nga imo siyang ginawat, ang gugma niya sa imo ka kami pagtuod karon maura ni hapon. Pero kita lang mismo ang wala na ito na feel kay ang problema o kabalaka ang atong ginawa. O sa mga sigma kaingon ta nga once ka mga laga na ito sa atong buhi nga Diyos, ang ato na lang muna on panalangin na lang kanyang maabot sa itong pinabuhi, no? Hindi na siya pinaroon. Parties sa itong pinabuhi, ang mga pagsulay. Parties sa itong pinabuhi na murag madawan ta. But ang gusto sa Ginoo mo pa dahil yung hapon. Palayon ta sa pag-ampo. Palayon ta sa pinabuhi nga naasa iyang kamabot ko. May time to time, maabot ang panahon. Pili kita niya pasandan. Pili kita niya biyaan kanila. Mabot ang panahon sa kalisitanan na asya mo agap kanila. Di lang mo bantayan na bisag sa kalisit sa panahon karon, lagi akong tagi kaon, bisag sa kalisit sa panahon karon, kakagunit di akong kagpwarta. Kaya nga no, na ay panalangin na dihatag ang Ginoo sa imuha kanunay. Wala lang mo nabantayan ang iyang gugma, okay, natabunan ang imuha kasing-kasing sa mga kagpuhon sa mga problema, pero ang Ginoo ipangga ka sa Ginoo. So, angay na ito ang naon ang kukuma sa Ginoo. Nalain sa ito, dilip ka niya kasagdan, dilip ka niya iyaan.